out sa mga bago kong video ngayon. Andito na tayo sa isang video natin nga mamumuhag tayo ng putyukan. Let's go! Tara na! Punta tayo mga kawakwak channel. Ano yan na? Dito na yun. Mamamak. Ano namin? Lukay. Diri lang ko. Darami doha. Muna si Boy Tapang. Yun si Boy Tapang. Huwag tayo maingay. Baka lutusin tayo. So, atin titingnan muna kung nasaan yun putyukan para malaman nyo. Let's go! Pagkamapak lang. Ako na lang. Yun. Maka kawakwak channel yan. Sobrang itim. Huwag na tayong lumapit. Kasi natatakot ako baka ako mapakan. Baka mablakayan ako. Masisira yung beauty natin. Isa lang si Boy Tapang. Oh! Asa man ko? Dito lang ko? Ayaw pagdaga na. Dito lang tayo mga kawakwak channel. Kasi takot tayo. Okay. Ito lang ito ha. Dito lang tayo. Dito lang ta ha. Dito. Ang tapang to. Boy Tapang, hinahamon ka. Alvin Uragon. Hinahamon kita, Boy Tapang. Ako si Jimin. Hinahamon kita, Boy Tapang. Sana makita na kita bukas. Diretso. Kasi papakain ko ito sa'yo. Tapos ikaw na sa Facebook. Okay. Abangan natin mamaya ang kawakwak channel. Like and subscribe. Click share. Abangan natin mamaya mga Tapang. Okay guys, mga kawakwak nagdauban. Tara. Oh. Tara mga kawakwak. Anday. Kada ang baldi. Tara mga kawakwak. Ito na siya. Ito na sila mga kawakwak. Lama kawakwak. Oh, marag helikopter. Kawakwak channel. Ini mga talawan nga nila lang. Nila lang. Helikopter. Nadiyo. Oh. Mapakan ko. Agok ko. Guys, mga kawakwak na sa ulo.
Okay mga kakwak. Kinuha na. Oh. Buisit mga kakwak ha. Hindi ka sa taas. Oh, darangan na. Kabangga kong lapinig. Ribin. Okay, mga Wakwak channel. Nakaraos din. Ben! Ben! O kauban gipamaan gipangan. Gitabangan to pama kawa na tingog. Ben. Ben. Okay. Kon. Apa nih? Mau nang kuan, mau nang ulo. Hang sa dani. Iwa gani, pagas gani. Sa pagas. Pagas ka nang way dugos. Gikuan? Hmm. Kasi nagkuan dugos. Si Boy Pagas Tapang. ba ka na bang Si Boy Tapang nagpuhag ani. Nakita na ko siyang vlog nga. Namuhag siya. Naunahan ta ni Boy Tapang. Dami ay. Lami. Dalami. Musik na krasya. Mukaon ka na? Makaon din ang ud. Kaya mga katapang. Yung ignang ano, bubuyog. Kinakain ni Boy Bagsik. Kapatid ni Boy Bagsik na wala. Diba na? Mamak ni. Oh, mak na. Do. Di man, ayaw ko na. Ayaw dua eh. Lami day. Pusong. Oh, styrofoam mo ni. Styrofoam. Oh, ni siya. Hain kang lugo sana. Pamat bagus namok. Lamok ba siya putyukan ha? Iga-iga. Ito nagdakop ka sa tao niya. Imong gitsa nito sa baryo. Tara, ulit ta. Ulit ta. Dali na kay. Sunda ang sakuban. Tara. Pag otod kuan.
Okay, mga kawakwak channel. Sayang yung pagod, wala palang laman. Pinuhag na pala ni Boy Tapang. Unahan kami. Okay. Underboy bagatsing. Ang ganda. View. Tara. Tara sa kubano. Ako dana. Ano? Ang nato magpukag, di ka mudagan. Ako dana. Putli kong kahong tira. Kini. Mudagan ka man. Napakulingon bantanos. Kaya ton ko sa manok. Ano sa kahong pinsag. Ugdamo tog dugos. Ako tong duslakon, di ka jud makahigop. Hindi. Kaya ka sa layo, makahigop ka. Ang imong higop po na ana sa balde. Di ka makahigop. Sayang. Putang ina. Ay, patubang. No, pinal mo? Patubang? No. Ano? No, bilis. Hugot. Di naman talaga ako eh. Si Bitapang naman talaga yung gumagawa. Putang ina, si Bitapang naunahan talaga kami. Putang ina talaga. Dumating na si Buntapang dito sa bundok. Papating ko yan. Putang ina yung Buntapang na yan. Magparestro pa yan kay Duterte. Papatayin ko yan. Magpabarangay pa siya. Kahit sundalo yan si Bitapang. Papatayin ko yan. Ito lang pala si G-Man Rado Sason. Hindi mo to matatalo, Boy Tapang. Nandun ang kasama ko. Takot yan, takot. Takot yan. Oh, nandun. Oh. Nandun. Oh. Takot yan. Oh, nandun. Oh. Takot yan. Oh.